Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala. Aron mandam kita pagsaulog nining Santos Kamisa. Nagakumpisal ako sa Dios nga mahan mga gahom sa tanan. O kanyang mga igsoon nga nakalampas na kuya mo sa una-una sa pulong sa buhat o sa kanang langbuhat. Kaya akong dakong sala, busan ang Santa Maria Carnay Ulay sa tanang mga anghel ilo mga santos o kanyang mga igsoon aron yan po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluenta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dado ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga makiadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa mga tanan kayo, ipadala ang imong espiritu ang pagtudlo kanamo sa imong kamaturan, o gagaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini mong ipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios niingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka na abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahinatman, nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingog, abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo.
aron ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaang pasaylo. Aron ikaw pagkatahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon. Ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus. Ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod ni ini, wala gayud kami kawadig kasibot, bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas. Ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. O kining gamay ug umaaging kasamo nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad ug dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita, inigkatunas na ni ining atong yutanong puloy-anan, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit, usa ka puloy-anan
nga walay katapusan, ug siya gayon ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya mipauli si Jesus sa ila o nagkatigom usab dito ang dakong panon sa katawhan. Og tungod nini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, ngadto sila aron pagkuha kaniya. Kay mga tao nagingon man nga nabuang siya. Dihay pipila ang mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem. Og sila miingon, ania kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang mga pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya og gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, mipadool si Jesus ang mga tao o gisuginlan niya sila mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kan Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin og mag-away og mag-unay, mabungka gayod kanang pamilyaha. Busa kung ang gingarian ni Satanas magbahin-bahin, dili kini mulungtad kung dili mapukan og matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan og makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kung iya unang gapuson ang tao nga kusgan o niya makahimo na sila pagkawat sa mga butang sa mga ong tao. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o ang tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man god ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan.
Unya miabot ang inahan o ang mga igsoon nga lalaki ni Hesus dito sila sa gawa sa balay o nagpasugo nga buot sila makakita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo nga naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya. Ang imong inahan ug ang imong igsoon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan o mga igsoon? Unsa mitinaw si Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, aniya ang akong inahan og mga igsoon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon og akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong Domingo niyo mga igsoon. O diha sa atong mga nagkalinglaing dapit sa lugar ni aning atong selebrasyon nga panahon sa adlaw sa Dios nga diin kita atong gipadayag ang atong mga pasalamat, mga pag-ampo, mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Nining adlaw sa Domingo. Mga igsoon, nining Dominguhan, nagpahinomdom kanato sa atong mga tawhanong mga kinayahan, ilabi na sa atong mga kahibalo diha sa kaayuhan o sa tingog sa dautan. Kay ang mga pagbasa nagpahinomdom nato nga ang sala nga maoy nabuhat sa gitawag nato unang ginikanan dinhi sa atong gituan. Mga igsoon, diha sa unang pagbasa atong makita or atong nadungog nga ang kasulatan or ang narrative gitawag na siya anthropomorphic. Anthropomorphic meaning derived gikan sa Greek nga pinulungan, meaning anthropos human or morphe or form. Nagpasabot nga diha sa unang pagbasa sa libro sa basahon sa Genesis nga ang Ginoo presented nga naglakaw o parihas sa usa ka tawo nga binuhat. Nga diin si Adan nakadungog sa tunog sa Ginoo o ang ilang gibati sa pagkaabot sa Ginoo na umuabotay is uneasy. Kabantay mo aning sa atong panahon usahay nga guilty ta. Niya mo atubang ta sa mga tao nga atong nasadaan, uneasy ta. Bisag wa ta pangutan-a kung nakasa ba ta ana. Pero kita diha dili kalimod sa atong kaugalingon, di kita malinawon. Mga igsoon, diha sa unang pangutana sa Ginoo. Ningon ang Ginoo diha sa Genesis 3:9. Nangutana, asa ka? Kining pangutana is human nga naman
Kaya kung mingon ka ang Ginoo, omniscience, omnipotence, all-knowing, almighty. So nakaibaw siya kung asa magtago ang mga tao o unsay sala sa mga tao. Diha sa Sirak, mabasa nato nga ang matas sa Dios more than 10,000 brighter than the sun. Hayag pas adlaw mo na nga kung gusto tang magtago-tago sa ato mga sala nga gibuhat, di kita magpabilin og tinaguan. Pero ang pangutana sa Dios diha kang Adan ningon, asa ka. Bot pasabot nga gustong ipadayag sa Ginoo unsay nahitabo nimo. Ikaduhang pangutana sa Ginoo, nag-ingon, kinsay nagsulti nimo nga hubo ka? Kini mga igsoon, sa pagkakaon ni ining bunga sa tanom nga gidili sa Dios, nahibaw-an ni ining mga tawhana nga sila hubo, dili lang hubo diha sa panglawas, kung dili hubo sa kalag nga inosente nga diha gidihugan sa grasya sa Ginoo. Kay diha sa atong pagkatao, dili lang ta physical, doon na sa tay kalag. So dili na nato buhagon ang atong lawas o kalag. Kung unsay atong gibuhat sa lawas, makapikto sa kalag. Unsay pangutana, niingon ang Ginoo ni kaon unsay tubag sa tao, instead nga mutugan og nakasa unsay kanang bayhana nga imong gihatag kanako, mihatag o mipakaon nako sa prutas nga gidili. Pangutana sa babay, kanasang serpente maoy nag-ingon nako nga kaon, instead og moingon o kung kita makasata mingon ta, Ginoo pasayloa gid ko kay tungod sa ako kakuwang og salabutan, pagsabot, pagtuo, nakasaagi ko sa mga butang sa sugo nga gidili para nimo. Unsa may gibuhat nini mga tawhana, nilimod nga naman tungod sa garbo. Kining garbo, pride, o kining sala, sin, o sa may taliwalaan ng aliter, ay, di ba? Pride and sin. Ang middle nga word, letter, is I. Kung ang pride maghari sa atong kaugalingon, di ta mo angkon nga nakasata. Kining pangutanaha mga igsoon, dili lang ni sa Biblia. Kumon kayo ni diha sa atong katilingban karon, sa atong pangagamhanan, diha sa atong mga lugar sa trabahoan, sa opisina, sa atong panimalay. Imagine kung ang usa ka tawo mangutana, nakasa ka? Waoy. Nagbuhat ka ani? Waoy. Profesional kayo nga pagkatubag mga igsoon. Waoy, bisang klaro kayo ang Ginoo nakakita sa atong mga kasalan nga gibuhat nga taga-adlaw, mingon ta, waoy. Mga igsoon, pila ka bisis makadungog kung kumpisal, kay kan confession mga igsoon, reconciliation, mungadto ta para mga itagpasaylo,
dili ta mo ngadto para makaglalis, mo justify sa atong mga sala. Mo kumpisal ta nga muangkon ta nga nakasaad ta. Mao na ang yawi sa pasaylo, muangkon. Ngayson, diha sa Ebanghelyo, naingon si Kristo nga naay sala nga dili mapasaylo, sala sa Espiritu Santo. Ang sama ng sala mga igsoon, nga tanan sala mapasaylo man kung mga itag pasaylo. Kanang sala mga igsoon, sala kanang mudumili ta sa kaluwasan nga gihatag sa kaluoy o sa kaluwasan sa Ginoo. Mao nang salaa nga dili mapasaylo. Una-una nga ang Salmo responsoryo nag-ingon nga ang kaluoy sa Ginoo puno ug ang kaluwasan. Unya kita nakahibaw na ta nga Ginoo maluluyon, muluwas nato. Unya klaro kayo nga dili ta gustong muangkon sa atong kaluwasan, muangkon sa atong kasalanan. Meaning mga igsoon, mao nang salaa nga giingon ni Kristo nga dili mapasaylo. Kaya kanang gasa sa Espiritu Santo mo hayag sa atong unahuna sa pag-angkon sa atong mga kasalanan nga gibuhat. Pero kung kita mo dumili sa pag-angkon, bisan klaro kaayo, mo blame kita sa ubang tao, di ta mo dawat sa atong responsibilidad. Di ta mo harong, di ta mo confront sa atong tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Mo nay giingon nato nga kita garbusa. Diha sa atong inadlaw nga kinabuhi, atong naunaon kung kita parihas ba sa mga magtutudlo sa balaod. Kini mga tutudlo sa balaod, mga ascribe, mga iskalar sa Biblia, mga kuani siya, mga garbuso. Nagtuo sila nga kamao na sila sa tanan balaod. Mo na nga ilang gipasanginlan si Kristo nga naghingilin sa mga yawa kay siya gipusis sa yawa. Dili na lang muday sa mga gibuhat ni Kristo diha sa mga pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin sa mga yawa. Imagina nga diha sa Ebanghelyo mabasa nga wala na'y panahon si Kristo kang iyang mga tinunan pagkaon tungod kay busy sa ministry. Pero kini mga tawhana walay kaluoy, way pagdaig, dili grateful nga naa sila mga igsoon nga natabangan. Gi-accuse sinuon siya nga naposis sa demonyo. Kinisan mga tawhana nga disipulo ni Kristo nangutana nga ang imong mga igsoon ug ang imong inahan naa sa gawas ng ngita nimo. So si Kristo nisulti niya nga kung kinsa to ang nagsunod sa kabubuton sa sugo sa Ginoo, iyang igsuon ug iyang inahan. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, niingon si Kristo, "You are my friend." Ikaw higala nako kung ikaw mosunod sa akong mga sugo. So meaning, mga igsuon, kung kita kanuna tayong nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, sugo sa Ginoo,
mga igsoon ta ni Kristo, inahan o amahan o igsoon ni Kristo. Dilakip ni mga tawhana nga iyang mangigsoon o inahan nga naman ni sunod sa kabubuton sa Dios. So dili lang si Kristo nga ang iyang banay exclusive nga iyang pamilya, kung dili gida sa niya giapil, giangko niya iyang mga disipulo nga sakop sa iyang pamilya, iyang komunidad, whole community, giangko niya nga sakop sa iyang pamilya. Kung kita mga igsoon nagsunod ta kanunay sa Dios o nisunod kung unsa may pagtugod sa atong simbahan, kita sakop sa pamilya sa Dios o sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So busa mga igsoon, unsa kay importante ang pamilya sa panahon ni Kristo, nga diin iyang gitagaan o pag-angkon, iyang gidawat nga sakop sa pamilya. O kita usab nga Kristiyanos nga sumusunod niya, iya usab nga dili lang gidawat nga usa ka pamilya, kung dili iyang gitagaan sa grasya, sa kalinaw o katarong, kay kita nisunod sa kabubuton sa Dios. So dinhi niining santos nga misa atong pangayoon nga niining atong konsensya, atong dawaton ang kunon kung unsa may atong nabuhat nga kasalanan, kay kana mao ang Yahweh ngadto sa pasaylo o ngadto sa kaluwasan nga gisaad sa Dios kanato. Palihog manindog. Nagtuwa ko sa Dios nga mahan mga gahom sa tanan, sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Uban ang tuman pagsalig sa hingapin sa gugma sa paghalad kita karon sa atong mga pagampo alang sa atong mga paninghanglan, ug mutuaw kita amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanang nangulo sa simbahan, magmadasigon, magmatinud-anon, ug magmanghaluyong musangyaw sa maayong balita ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga naghupot og otoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban ang kaligdong, ug maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga mabiktima sa krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad sa kahadlok. Sa ingon, maangko nila pag-usab ang kalinaw sa hunahuna. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa bisan unsang matang sa balatian,
makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos, og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga himalatyon, malinaw mo panaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ilabi na ang kalag ni Father Agustin T. OSA. Ug sila nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among mga pangamuyo. Diyos sa mga amahan, namati ikaw sa among mga pagampo, uban sa gugma. Iliguna kami sa among pagtuo. Kini mong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampog amor ang akong yung sakripisyo ng tunto sa Dios nga mahan magagahom sa tanan. Tuwaton na ta sa Ginoon sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa yaman, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga among mga himugugmaong sa among pag-alagad kanimo. Dawata mga gasa nga among gihalad, og tabangi kami sa pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay magagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos sa pagkatao gikan ni Maria nga Birhen. O nagpasakit siya sa cross o gilawas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabandhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan.
uban kanimo tungod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang ulayhuno nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburon sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag ning adto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo tanan ug kana. Kay kini magong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagit tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini o Panginom kang matanan gikan nini. Kay kini maong kalis sa dugo. Sa bagog tunhay ang kasibutan, ang dugo ng iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan. Nga moatubang og mulagad kanimo. Himuwa nga kami mga lawat sa lawas tugon ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahigpit kami sa kugma. Uban Francisco mong papa ni Jose among arsobispo sa tanan mga pare. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangmatay. Malawom ring mabanhaw sila og tanan nga matay sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayog simong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinibig tunhay. Uban ni Maria nga ni Olay sa Dios, uban ni San Jose ang pana. Uban sa mga apostoles og tanan mga santos nga nagatuman sa imong kapubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo kang daygon ug amo kang mayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o giha kaniya. Gihatag na kanimo magahom nga mahan. Diha sa kiyosa sa Espiritu Santo.
ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan atong gamiton nga pulong ikitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayon kami kanimo Ginoo nga imo kaming luson sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Og may lisdang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaomos pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingog kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga salang kundi pagsaling sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagay kami sa kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita pa ng kinigsunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ni kadapit talang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lang ang mga. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Give us now
Magampo kita. O Ginoo, ang imong magatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o magpahimutang kanamo diha sa dalan, nga magdala ka na kanimo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Bendisyon sa kayamanan sa depusyon. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kayamanan sa depusyon. Og tudloy kami sa paggamit ini aron makatabang kanamo alang sa kinising-kasing o malikdong mapagampo. Imuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtudlo diha sa pagampo o magpahimuot kanimo kanunay diha sa among kinabuhi. O ang tanan pagdayeg o gimaya alang kanimo Amahan. Pinagi ni Hesus among manuluwas diha sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Idoko ang inyong mga ulo atong pangayoon panalangin sa Dios. Danagan unta kamo sa iyang naong o kaluy-an niya o gasahan kanamo sa iyang kalinaw. Amen. O ang panalangin sa mga gahom na Dios nga Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo mukunsa diha kaninyo magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad ng santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo.